What's up mga ka-vendors? Good morning. Magluto tag-utan Bisaya mga ka-vendors, tambal sa hangover ba? Ano siya mga ka-vendors? Narita karon sa balay sa akong amiga mga ka-vendors. Ato siyang lutuan kay hangover magiging siya. Si Chef Suka. Kitag mayos tiyan. May kauban na to yung mama mga kabinders. Oh. Ang gabi nagbukal. Pero pa malata. Kalata na niya mga kabinders. Ato na siyang palaputon pag maayo. Modern ni siya mga kabinders. Amiga nga gwapa. Lain ng lawas. Look at this Minecraft, look. That's Sana. You say hi to my video. Hi. Hi. Hello. Hello. You're beautiful, baby. Nahiya. Our favorite papa. Ito din yung loob ko ng gabi guys. Kaya para mong lumok. Kuhan siya ba? Mulapot ganigid maayo. Okay. Hi. So guys, ako nang gilunod ang kalbasa. Dayon, ato na siyang waton nga malata. Kaya para sunod, lain na po daw itong ibutang. So, ato sa mga tabunan sa kadiyat guys. Ganyan, prepare na to atong subak nga pusit. Wow. Dagko kayo Aw, musingan na. Sorry guys. Kanang pasayan. Buang. Guys, ito nang ilunod atong pasayan guys. Lami kay guys. Bukal-bukal na gidya guys. Ato lang pabuton nga mulata ang kalbasa guys. So, ato na sa ning ibutang ang ato ang mga palong og okra guys, mga kabindors. Ay, bukal na gid mga kabindors Ato na ang tabunan kadiyat mga kabindors, kaya ato sa siyang pabukalon ng maayo. Then palaton ato usa na to ilunod ang ato ang kanang kamunggay. Ti asa di ang kuan? Agbati. Nadilaw. Aw ko yawan ko abi ko gasa. No, di ba sila? There day ang mga kuan guys. Mga agbati, sikwa, gisagol ra niya kay usahon ram na siya sud guys kay mga madali ram ni siya malata gyud. Bukal-bukal na gid siya guys. Hapit na gid siya maluto guys. So ato natupakan na nato ang pasyente karon guys kay galain gid ang lawas. Kuwangan pa siguro na stagay guys kay di kabuhi. Yes, nanay tay buwad diri guys. So lami kini budburon guys. Galunggong sa Tagalog guys ba. Ngon ni ato nin siya lutoon nun lami kay ni guys. So guys, nalata naman na ato ang kuan. Ato na ni ilunod siya. Wow. Okay, wait. Okay, wait. Wow. Ato na siyang pabukalan ng kausa guys. Medyo malata-lata na siya. Ay, para maluto. Yes, baby. Wait. What happened? Where did Yes, dala guys. Where did it go? So, maluto na niya siya ng tagtag guys. Dayon. Ato din na siyang timplahan ng gamay. Butangan natin magic. Gamay lang sad. Hindi lang malasa. Kay ito ang pasyente mo. Ako po nagis kagutom. Kabuhi. So guys, naluto na nga itong utan guys. Ako sa nintilawan guys. Akong approval. Lami pa dyan siya nga pagkaluto guys. Lapot kayo siya guys. Sarap. Perfect kay guys. So guys, magluto ko kuan, buwad. So, tak ang
Ito tagbuwad ko. Siyempre, wala tayo ka-partner sa tungutan Bisaya. Magluto na taog. Buwad. Oh my God. Wow, kalami sa buwad. Sa buwad. Wow. Super sarap. Wow, sarap. Wow, luto na ang buwad. Guys, naluto na yun guys. Lami na yun guys naman guys oh. Kaon. So, ato na itong tawagon na ito ang pasyente nga ikabuhi guys. Yung taste Ate Maxine. How's my cook? It's delicious. Yummy? Sige din. Sige na. Wow. Yummy? Yummy! Lami, te? Lami. Lami kayo. Lami kayo. Wow. Lami kayo subak, oh. Oh? Shrimp. Shrimp, day, shrimp. Butan, Bisaya with shrimp. Then, ay buwan. Lami kayong kaon ni Ate Bibang. Ay, walang pili mo kaon eh. Higop sa bowl. Nagaya sa plato di ajo. Kanina lang. Kana? Wow. Diyan na. Oo nga. Ito na yung ay, lami yung lutuan niya. Ano ba? Guys, mukha na. Ano yung baso? Ini ba, butangan ng sabaw lain. Sabaw. Sabaw daw ka na. Kaltasa. Kaltasa. Kaya ka na baso. Ano? Ha. Butangan mo sabaw?